Ala. Ala, ala, ala. Ay! Iba, iba! Hi mga kamigs, mayong hapon sa inyong tanan. Kagahapon nagpa-games si Sis Pau sa amo kagahapon nga to ang mga games kagahapon si Sis Pau unya di ara ang iyahang premyo. Dayon ang bayad pod sa kanaang katong Red Horse nga iyang gipainom lan ni Auntie Mercy og coke. Painom lan ni iba. So daghang kaayong salamat Sis Pau unya. Di ang gidugangan pod sa coke. Tanan. Unya, kinsa man to nakadaog kagahapon no, nanay ang premyo. Nagabot na kita ang premyo. Kinsa man to nakadaog kahapon ate, di na ang premyo ni gipa-premyo ni Sis Pau. Thank you so much. Ako na ni. Ikaw ba na nakadaog? Ikaw ba na nagduwa? Ako nakadaog nga sa'yo. Oy, gipaningilan na naman ko ni Iboy sa iyang premyo. Ako ni kagagapon. Wala sila lagari. Limas Di ako niya. Ako may nagkuhan. Hala. Wala kailangan ko wala kailangan dula. Ay, Talaga sus. eh. Ako pa may nukunhon. Oy, apil pa ka to lang. Unya, di na ngayon ang duha ka. Aksyon na ni. Nana Kita ko na na. Tanawa na ni Ano Iba. sa gawas na ako? Kanto na ni si Iba ba? Kasi nagwala siya, pinalik siya nagwala na yun. Siya kita na sa live. Kinsa nagtanaw sa live? Ging kanto na ni si Iba. Wala ko yapi kapamita ko pagkaan. At kapambuan ko siguro ni. Lagi na ni ate ba? Di na ang premyo unya. Di ako dayon ang duha ka coke dayon. Kala ni Ana. Karadyoy doy partner sa imong bam-e. Imo na. Oh. Guys, nasupas na kayo. Oh, diara si libre ni iba ang coke. Premyo ni Jose og ni Imo na. Iboy. Oh. Salamat. Ana na. Hoy, gikuhan Anak, ni hindi ba man ko siya. Lagi kuhan niyo. Pili mas ka. Sa gahapon? Oo, pili Hoy, magkakapon. pili ka. Munang pili sa pag-games. Naman ako nag-preview sa pili daw. Napili man ka. Gusto ka ba? Hindi na, ang daw, gramanggo ang may premyo. Andi naging di kay hatag hato ni Auntie Kasi Mercy. naghataan siya ng lingin? Wala, ikunto sila Ay gahapon. naghatag sa ang naghatag sa papremyo. Ang nagpa-premyo, anak. O dira tiyo. Hoy, kuha niya to sila. Si Iboy at si Jose. Tagap si Iba. Oo. Anak 200 ang kakanggay. Tagaan mo na ko. Baltong. Adira. Ang imo ante 100. kan saysay ni kang bintoy. Oh. Uy, Bintoy, pildi, may si Bintoy, kaingay ng isa. Isa na isa. Wala, imo anak ko to isa. Uy, duha may anak si Jose o si Iboy. Isa-isa yung kalinday. Si Saysay o si Inday. Oh. Ay oo. Dere Martin. Thank you. Say, dere say. Uy, ito na naipalit sa Red Horse? Uy, Ya, wala na pili ka pa na. Pili ka gahapon. Ay, asa mo yate? Wala, pili ko gahapon. Dili na pildi man may kayo, naunsa man iba hinay kayo. Dili ko amo ko. Anak mo. Di ba nang sako imong gibira si Joby man, sako tato imong gikwat. Sulok-sulok ka. Ato ba ipapunta si Jumi sa linya ba? Ato pa gawa si Jumi sa linya? Kaya ko linya si Jumi na tumada ya. O, sige. Ako ipirap ay ko dito. Sige. Karon kisay mo apel. Lang kami. Salamat. Lomba ilang sakop. Salamat sis Pao na nakong premyo. Kawanan Oy. Dula-dula ka dito. Oh, thank you so Siren, much. pagsalamat sa inyong premyo. Bublog ayo salamat sa premyo daw. Salamat sa premyo. Lumba inom dani. Pag sigurita ng tahan namin, nagsido ba ino. Di ka nakapilog karon. Kay reklamador ka buang ata. Ako naglabuto mo dani niya kay labihan ka kuan. Dara sa iyo inyo dati tao. Ikaw sila og atod. Salamat ba Cyril sa inyong premyo. Salamat dyan. Sis Pau. Diri sa nanay taso. Diri sa iyato niya, Brihon. Asa magihimo na pinito ko to. Oh, ang dugangan po dahil sa coke na Sis Pau. Salamat, Sis Thank Pau. you Diyan so ako. much. Ulita si Iba ka na Di si Iba pa kamawat sa inyo bigyan. Oo, mga dani munggol man yung usahay. Naduwa lagi ta karon iba ka lang tarungon na to duwa. Palit koko. Dar. Hoy, Iba. G. Iba. Gigi. Duwa mo karon lumba Thank you pagbuot sa so baterya. much. Nanang ko, Diyan ako. kang kuan ni Inom kang na tayo. mapaw. Kang iba ni libre. Nawat ti kwarta. Hindi ba kana sa ipapalit ko kada kada oras sa hapon. Paano mo daw? Oh, diara oh, diara oh. Ang yaha ko sa kwate 5,000 naman. Na di na dai. Mama jud. Dugangan, Dugan mo dahil Ayun na. Ano na 100 pa ba? Bakit ka mo ba? Masawan mo to utang bala ka diya. Na. Na. Wan man ako utang. Kay kuan ba ya? Asay kuan. Wan man ako utang sa iya din ako kadugang kay wala na ko kuan. Ang Ay, nung Gabriel naman ani mo. Sa Gabriel. Ala. Na ikaw. Ni animal kay Gabriel ba? Anak di ged. Na video ibigin siya. Una bisik pa naman di. Unti oh. Ko na kay bayan. Anak. Bayad na na iba ha. Ano nag-iba sa hindi wangan sa nasike. Di ba ninuod ni siya? Dali rin siya iblaron ba?
Relax Kani siya, mubo nag-intil. De, ato raw tanawon de. Iba. Basta ka Di ka na ho, dana ho. Kaya Pasahod pa na ako kay gawan sila. Oh, dana oh. Ayaw na adi ay cook, ha. Oh. Palit cook, oh. Nanakok, inom ta, dang, inom ta. Si Dang Dar. Dahil gani. Nausa lugar natin lumba inom. along ba inom? Oh. Na mahubog mi. Nawa na. Wala ka tabain. Indot kay mahubog da. Isa ka baso. Pila premium eh. Kuan. Ito sayo, bebe. Di, ayaw tingnan. Singgite si Jobe. Basura. Singgite si Jobe. Jobe! Jobe! Kita mag-uban, Jube. Ayaw kay kami ni Jobe mag-uban. Ayaw pag uban kami ni Jobe. Kaya sa kangating. Lahi ka nga team kami Jobe um. Ala. Ay, iba. Uk ba? Pila lagi premium? Pila ko na premium eh. 200. Diyos ko, ma. 200 daw, 200. Pila premium? Noon sa magabang. Tuba ra kay murag ang tuba kay halang. Uy. Noon sa ka? Ate sa bakit? Na-nervyos ka, na-nervyos. Ginigro siya. Na-nervyos si Madam Iba. Sa mga estudyante. Luto na tong saging, naglungag ta kay di aman si Ate Mayamia diri sila ni Iba. Putulan ng tumoy noy. Asa na ni? Dito repeat dia. Oh, dia. Sige dia tu nga. Sige dana oh. Bang naglungag tag saging. Wala tong sabaw sa humba noy. Di na to ibutang unya sa parisan din sa sabaw sa humba. Sabaw na lang sa humba ang nabilin. Among pangaligo kaganiha wa hinon mi nakadayon kay ang among ang nang nguan nga iso ni Joy wa na mo nakita tos dagat ka nagpaingon. Ang nanguli na lang mi daw lungag tag saging. Ribintoy. Kuan yo, dala dito. Era tong saging. Das tumoy diha. Dalo na ni Manoy dito. Gusto mo ba nito? Pasuman. Dapat siya pa yung horse. Hindi na siya patagpagan ako. Ha? Ngayon paghubog. Hapdi ako sila. Kita kaluntin. Paano sa university? Talo, oy sa ginamos nga mo pa itaw na kuya pe. Ay, ate. Ha? Bye, boy. Bibintoy pag salipod. Pag-ikot mo diha ka na yung digil mamalilin. Pag-ikot na baka. Halang eh. Way mantika diha sa kanang humbalin. Kana day. Mo na. Unsa magkamaring pabuta-buta magkamaring. Kwato bintoy ang mantika dito nga gusto niya. Tung isa ka sa galon ba? Nay ma, mantika. Mantika ba ako? Hag na ihaw nila lalang embuy day kay nag-ihaw sila baboy, nag-ihaw sila Tama ko kambing. sila anay day. Nga nag-litson. Ako kailang litson eh. Yan, kuya gi kay Mimi, ligid mapas mo kuya ni Mimi. Bring hausan gini Baka lang yung jubing ma. Kuha si Mimi. Puro lipsong ma. Si Mimi. Kuha ko ng puro Para lipsong. mantika. Si Mimi. Bantay din mo na ako. Buang sabi no? Ato ka na matika. Wala na. Right, asin bintoy. Dinamos imutang. Oh. Aw ginamos. Dami mo tangi ginamos. Ate, ginan mo. Hindi na sabi na. Ay butang tayo. Bagko pa yung ginamos din. Mag-isa day nag-aging nag-aot. Kasi labado mag-asin. Anak mo nga. Sabi na yun. Nonda. Kamihan na natin. Wala na domingo rin.
Saan nagyan sa asin pagkaasin na to. Magpay na madaganan, balak mapala. Bakit to madagahan tayo pero speed man. Kaya na ba ang tao? Speed ka. Butangan ni. Di ang uban. Ayaw. Butangan maka. Sukar ito lang. Ha? Lagi maring kaya kuan magsik matika. Kaya ba nito kita? Gani maring buta maring tika o. Gani buta. Ni ang kaon mo diha sige na mo sa kuan. Sila. Kita. Tamo. Nya nag-init pa kayo. Kaya sa Marde. Kabugna. Ula lagi. Mangaon. Tanduay na ah. Oh, na. Umahay ka nag-on. Okay, mag-inom sa duway. Hindi rin George ni. Nara ko earnings sa kuan mi yo na ni size nga earnings ni Sorry sa. Uli na ko kan si mami pang. sa akong Facebook. Nakubog mag-dan nga. Ay, nang gabi lang. Ulat lang dyan, itawagin ka karon dyan. Kaya lang po. Wala lang po lang. Dahil sa kanila. Pag uli niya kay gabi nakadala sa humba og katong nay kuan padalaan ni dampog mutong gidala sa Ingon sila. yung jung na pa yung humba sa balay. Sure kay kaya sa tingin Wala sa earnings. Ang kuna yung humba na itong gihatag ni dampog. Ngayon di ko gabi. Gigoto magkunog ka kay panhapon ka. Ngayon ka. Sure dia, wag ko na ngayon ka. Magani dandan. Uy, labi kayo niyo sa'yo. Wala kita te. Kinsa? Nas-upload ni Lilin na. Labi ni. Labi ka tanaw siya kung dandan ang timber siya. Yung ingon dito tayo. Gila duha. Lagi ka tanaw. Tanaw ka rin. Upload si Lilin. Tanawa te. Yan. Upload ni Lilin. Mura kay kili. Di ba? Magkanuna ginabalik sa kuldandan diri dai. Mahigaan ka na kuldan. Earnings sa Facebook ko size. Unsa nagawa ka ni? Lungoy naman ante daw. Banda ang kuldan yung balilig niyo pangulog. Ingon ang kuldan daw dag. Okay singot mo rin. Kulba ko rin nga nakabay niya. Mas mamayaan ko siya ng dandante. Yung sinala dito ni Pero kagonet kasi ang may natinarisi sa kamot na yung landan. Pasul niya dahil. Hoy! Yung siya nga. Baman i-upload ka gina sa bolo. Ingo nga. Ayo ra mo sa dante. Buta may ko na lang sayo ra biya na. Sila tulo ibo-iba bulos-bulos sila di. Oh, sige. Basta kay. Dai buta to ngiri ni. Sigunita na dito. Kasi ang landan na. Ano yan? Natingala ka ba sa upload ni Lilin? Tagtanaw na ko. Uy, si Riri mo nagsayaw. Kaya mo naman mga rin. Kaibog na siya nga. Kaibog na si Riri nga. Dato, tanaw na ko si Manong dito. Anong dagtan ana? Lupa ni Riri. Kay. Alam mo, anong pala ko nakikita ni Papa nga nagsayaw. Karon pag nakita si Papa nga nagsayaw. Ako kasi mulubot mo rin. Kaibog na si Riri ba nga. Lamig yung sunata niya. Anti Marcel, lagi na ginito nga. Wamay pares na Anti Marcel. Pagsulog ni Riri sayaw. Padupadupahay pa da. Ibon jud kayo guys. Bawa kay kabalo sa Mercy nga naka-holding hands. Oh, ada. Wala ka ba naman? Wala ka ba naman? Di man ito bali-bali lagi sa bukan. Wala ka? Wala ka? Ito lang yung ibo-hubog man. Hindi na kayo mga Mercel. Uy, nagainom ka to siya, napugos ka to siya, ganyan ka. Ibe ko na nagtum. Daan pa gan. Wabe ko siya nagbalik-balik hapon. Pagkayaan. Kanya nang nagsige man siya kuha sa Red Horse. Dili at Pagbuha siya lang Oh, nag-ingon lang ka nga dugangi dan. Dugangi dan kay malagsa na ba ni dan? Uy, ate, narabay nag-comment nga. Sada kung kanya tandim niya ang damdam. Nagkira gito lang nga, dugan, gidan. Nagikuliray kasi siya. Naing ka nga dugangi dan, malagsa na ba ni dan? Sayo gan, talagsa na biya ko na nagsayaw gan. Kataas na kabut duha. Oh. Kaya siya daw. Klaro kaya. Again. Naara ba kay kwan nga nag-assume na kitang dandan nga mo na kita pero di lang nako-istorya. Ay, kabalo ba yan ko? Pag-share niya. Sama niya. Di ato nga nagsikurya naman mong duga na ako. Paghilam na lang joy.
sama ino na nako karon. Ay, silog yun ni mga pagmangkon ako. Ako na pa nila nakita Muna guys. na tripan. Napukin na kay kate. Wala. Kalingaw, Magani ka din eh, magdito na Naad to. rin, naad na. Magdito na to. Jungjong, Naad. Ang tagay si Jungjong na, wala naman na yung kagayan kahit ito na dito, bet-betang rin doon ka, sayang na. Ay naglamig dai mo kagabi pagpangas na mo. Oo, naglami, nagkayawa pa. Ako lang sa sila na sa ko lang. Pag abot ni Inday, ungong pa na, berahan ang dumisya, kasayaw si Inday daw, gagibang sa tanser. Wala kasi yan lagi. Ipan lagi, ah. Gana kayo mga debate, Sakto lang gihawan to pero sa gabi. Pag-abis ang nangyari yaw. Sibo ko nung yata Kumin na sa Ante Ane nga, hagoy, si Butoy na agyan sa panel. Pag huna siguro ni Ante Ane nga, sayawa na ririyog. Bago siguro nahubog ba nakainom. Nagyan ko sa panel. Minsan na lang kakarere og makainom. Kaya ano na nga, nagkaroon ako daw ko ang bigyan daw ko. Wala ka inom eh. Ato sinayawan, bago ba yung mga hulog ato mga sinayawan. Ang tagal mo. Upload ko pa rin jowa na edit-edit. Tapos na ko sa insert. Upload na dito sa... Jay. Nang saw-say. Aron sa ni sila nga magkakuan nyo nga na ay sounds na itong kuanding. Agsayawa sa lain ang music kay kuan niya ang sinayawan, budot. Aron sa ni makita niya madungog nila Wala na copyright. budot. Wala copyright. Okay rin sad. Wala copyright. Sakto naman sa ads. Wala copyright. Nay ko nagbutang pero ang ads okay ra. Upload ka din naman yung sound sa Grabe kasi. Dan sayo dan. Aga ni ba sayaw. Mautro pa sa tuig nga to kabibo. Kasi papa na unsa man si papa? Ay katobe. Iwaan gid mayo. Hasta galan damay. Ingon jalan nga. Kulin na lagi ko pa kay si Ote ko nga. Ay, si Ote ko nga gipagyan ako sa cellphone. Ay pa uli na lagi. Nagpalit pa itong bugas si Alan. Ingon sa Jan Mercy. Lan, magnakaw ka ni Kalan, daan kay kunin mo, magmahay kay kunin mo ba? Sabi, nabutang galan sa alanganan. Si Papa na tayo mo na, abek ubya ilan. Mas priority ang diligid priority ang asawa kay wa magkaduli. Ay, ayun na sa Ate Merce, ang kadok, magkaniutik niya. Ay, lawak ana sa si Papa nga. Sana imong asawa nga agkasuko, agkuanon do na. Lagi jalan sa alanganan, nagtutugan na sa alan yun. Ano si Alan? Dati Mercy, ana, ingko nga, ay kagwa na ni Dante Mercy si Papa na dalha kay, ay ihato doon namon ni Riri. Huglong naman siya diya, nagkatulog. Oo, ingon si Riri unya na natanduga og maglihok na siya, kay magsukaw niya. Di, lingkod sa dandan niya, bantayaan na ay, ang dandan niya. Bisa singot, kastanan, unsa kayang bati na to ba? Nagkabay na to siya naglungkod. Naghigda lo kasi kuldadan. Ay nagsanting. Ante Mercy diha ra. Dini sa tiyang dandan. Naguklong si Ante Mercy na. Amot lang. Usa mo nag-ana naman ko. Wa ka gihilam-hilam ti. Gilam yung Diya mo silalab diya. Aw. Ha? Diya mo silalab diya og si Papa. Aw. Ako sa dihit diya sa sulod. Ay, wala sa dyan ko dandan ko. Paglihok niya, usapag sa dyan law. Kay gibantayan di na kuldadan. Pero nga nang gipaningot sa kuldadan. Di ba ang gusto siya kabay Ante Mercy? Ang kulanda. Tabangan ka din Isa na ka dili. Karon siya nagpalit tarbaho ay buto-buto ya dugan nga ka niya. Sabi kay suka naman sa Ante Mercy. Iyon sa ininit din. Kaya tagaan ako sa ininit. Siya kuldadan na yun. Hubog siguro sa Ante Mercy kay ininit din naman sa kulapwa. Oo. Sa lindron niya dito sa katasa daw. Wag ko nahurot na to. Eh, siya nga Ay, pasok, Ang init pa man to. Eh, papakabati pa bang hubog sa init. Na, ako kaplasan, eh, mas inday may pa ininit imo sa ako. Pagkakuha na sa ininit. Baka ka ng tabel ba? Pagkapunta, hindi ko lahi naman ko sanina. Ako rin, nagmatalan ditong dire ko nakatulog din. Ibalhin ako siya. Kaya nang kuha naman, konti, balhin sa susunta. Wa ka kabantay ti ibalhin ka. Batikod ko nga nagbalhin ko. Wa ka kay bawo nga gilisan ka.
Basta mahal ni Basta lagi ko sa nina. Wa ka kay bawo Tigda na gibisan ka. Tigda na gani ko. Dili ko ante bangon sa ate. Bisa na to sa nina kay basa kayo. Ipalimuta siya. Lahi na yun. Ipalimuta siya. O pag humay Ang ako nagsuka. po. Tingnan ko. Ano niya kung balay? Nakatulog na dahil. Abis na sa ligitan. Tanaw ko sa banig. Wa may tao na ng banig. Ni ako na sa bangko nagtinda. Ano ko ba? Alas hindi naman yatay ko sa bag. Ulit sa balay. Pagkamatan ako na city. Mag-atay ako na yung nito. Nahang ube. Duwag adlaw nila. Okay, no? Ano ko na ba naman nakakapag ko? Pag suka na lagi ng dinilbe niya, na may manok dito ng hipag na kuplagi ni Rere kay mga sirokman. Unaw na ihaw, buka ni manok na ako sa dulo na adik na magkaon na. Pagkabintag na among gi ihaw. May ano sudan, dami kay mong higaw. Ganina? Amo na wala hang gubid day. Mo na wala hang gubid yan. Sabong yan hilin. Sa gulan di ka munggay. Pilihan niya ang uber. Ako nga, be. Ako pag bububog lang. Ako ka munggay, be. Hindi na at ni Rere Oo. pagkaon. Zaman. Karon? Inom! Zaman. Eh, basta na ano na ni sa balay. Oh. Inom! Breeder lagi na ihaw. Breeder og. Mamituon ang sabaw dito. Iboy na to bubugon karon. Grabe ka sigot kay. Kis iboy nga. Lupit pa tayo hubugan ng gabi. Sayawan sila doling leng. Sabay pa niya. Pakiran niya sa Timerse.